Char! Hi everyone! Mahangin talaga sa labas. I'm with Anne Felicia. Bungabong. Okay. So, mang-add to me kay mang-lunch ni sa Lokis. Commute rami. Manakay mi og TBS or tricycle. Wala pa lang niya. Hangin kayo. See you there. Lokis, Talaba. Maing udto. Okay. Nay Talaba, unsay lami. Talaba. Steamed or grilled, unsa man. Kuan Anli. Grilled na siya, no? Unsa man imo ha? Grilled. Talaba bilao. 180. Yes. Mahurot na to ng tulo ng kuan. Daghan ng kuan. Bilao. 20. 5, 10, 15. 20, 10 mo. Tag 5 minyan. Sige pa nga. Isa ka pa nga. Tuna penga. Wala na sila ujab. Spicy. Okay. Kalami sa balbakwa pero hay. Ang choles. Grill ito tira. Oh, grilled. Isa? Okay. Mahurot ka na to na. Black buksuday ka ba? 20 daw. Ang Western Grill ma'am is 10 pesos na siya. 10. Dua. Duha ma'am, sir. Ay, sorry. Uy. Sure. Dagko man ta sanang pre pasag. Unom imo tagduha rami. Dagko, marag dagko na ilang talaba. Okay. So naami sa Lokis, Talabahan Seafood and Grill. Diri sa CPG East Avenue. At bang ragid siya sa Co-op Bank. Okay. So for lunch. And crablets. Kanar, uy, kita ramang tulo, may nanguyog. Okay. Nawa na to matilawi basukat. Lagi. Wala na to matanim. Kana. Wa mo dili mo just okay sa ano. Panga. Is here. Giant. Okay. Gahapon mo ko gahan ng hunaw. Yes. Yay. Hi Miko. Nay mo ang papaari. Wala ka giuban. May nga na butog. Papa kay lakog-lakog. Yeah. Bitaw. Kalit-kalit raman ni, kalit-kalit raman ni. Kay nag-crave ni mga talaba. In ba? Kanang hang jud ba? So kamera jud tulo nagkasinabot. Nga magtalaba this kanang inig lunch. Talaba mukbang. Manik laro. Banding kay kinamot. Batudo siya ng chip. Kapsa. Bukan ko ni mudaan. Sa daok kay bukas na. Kumo kay pag
Suon ang sili. Ah. Nay, nangunaw ko gahapon na. Dami ang sili kay pang jud ba. Di jud bayot. Na day bayot na sili. Na. Ano kuyos? Namang ganang namang sili nga way hang. Mubait gid siya. Ayun, nangawa ka ano, pilapil ka nga. Bubangan o si nakuwangan. Di ko sa na niya. Kita mga dagko ka na ba sa laban? Lahi pa rin ako mo. Ipaipog na mo na eh. Panga. Panga. Mga on. Nambe. Okay na siya. Kuwangan ka guys, kaya hindi man na imuha. Oh yeah. Asa ka naman ito, no? Magdagan rin natin na talaba. Magdagan rin buhol sa ngalak. Ara culture. So, inabangga, binabisa, mandaan, makabuhat lagi. Nga, culture. Kapan ko sa pwede kasi ah. Garcia, doon yung lahat. Ano eh? Crablets. Gamay nga crab. Crablets. Di pa ka bang usot nga? Tapi sa social media influence no. Sa social media madana na to makitaan. Ano na kanya ka magpasore ba siguro tayo? Hindi kay bawan. Kay bawan mo. Facebook, Messenger. Napoy lamin sang jupan anang A few years later. simot lahat. Di ba ito? Pag ikaw didaghan mo Di pa oh. Ako? Napay pang kuan. sabi yan. Yay. Sakto na dyan no. Isa kabila ato kita tulo. Bitag-sa-tagsa, bitag ulo eh. Pero lami, dyan ang kuha ni white wine. Basta seafood, white wine. Kung karne, red wine. Okay, so that's it for our lunch here at Loki's Talabahan Seafood and Grill. Okay, hopefully makabalik mi diri uban sa among mga kauban pod. Thanks for watching. God bless.